So okay guys, maniod to na to guys, no? Ito ang tubig. Ito ang sodan. Piwi lang taron kay mapay kuan. Way sapi. Way sitaw gani. Mapay allowance. So magkuan lang sa tama, tinilas tagpiwi ron. Piwi lang malakas. Ni siya karon, piwi lang malakas ni guys. Piwi lang sa kalam. Alright. Piwi din ni piwi. Wishi man ni. Spilling. Kaot ah. Lami ang suka. Gamit kayo guys. Gamit kayo. Yun nila. Bako na eh. Wala siya ano nga tagjis. Pero na paghapon. Di ay piwi. Sudan mo na eh. Kamu ganda. Namili mo sudan. Magpapiki na kaita. Diba? Huwag pili-pili. Basta kao. May maning piwi kay inutang raman nila ako eh. Ako rin inutang. Ya, may karinderya dia. Hindi mo ta pwede mo kautang dia. Tindahan ni sa kilid. Pwede naman tangon. Utang na ta. Buwisi eh. Suwak sa budget ang jis. Sa jis di 12 basta yan na. Mato ka grinder yan, di ka palit ng jis, oy. Kung may tag-jis, tag-bensin ko naman ganyan pansit. Sa Cebu, hinuon, murag na apa sa Cebu tag-jis.
Pero sa Bohol, wala. Kayo. Dito tunaw na. Ano? Maaarap na. Hap lang siya kamera kay dautol ilpo na ko. Kapalit ang baguhan guys. Result ko nagpalit ang sudan. Sa pa ka ng cellphone. Makaon mo sige din kay kuan man shrimp man oh, shrimp. Shrimp. Makaon din siya masudan gyud. Pusingan be. Pang thumbnail ba, pang thumbnail. Alright. Mana? Wah, happy to mo kamu hati-hati mong mga parting sudan. Kasi buat tayo kota, dahil sa palit. Hindi. Utog na sila kaon. Bang sa sudan eh. Ay gani guys, dito boarding house kay ko nito na ay kamuti nga. May kamuti na ay tangkong, kamunggay. Manay mautan-utan ba? Muna ako tirahan ni Pimente, kamunggay. Okay. Tangkong, kamuti. Maupaw guldong ko maupaw ang tangkong. Usod ang lain eh.
man dahil. Bye-bye. Don't forget to, ha? Subscribe to mga kasuwa, tagumba ba? Ha? Tama.